ug sa dihang nag-adventure mi ani badi nakita nako ang igsuon ni Tanlit TV. Unya nakitaan po nako si Morenong DJ diri nga nag-adventure og nag-vlog badi. Og perti ginamong lingawa diri. So maayong adlaw niyo diha tanang mga badi og nindot yung kayo atong panahon diri. Og mag-adventure day mi ani kauban akong mga iyaan og akong mga uyuan nga Koreano badi. Basta adventure na gani hisgutan badi aw syempre magkalo na gitaan ni kay perting inita badi. Og naapo koy uyuan diri nga Koreano mga badi nga grabe nagtagay sindang nagsakay badi. Og syempre dili pud mawala sa adventure nato karon badi ang atong kinakusgan nga Rainy badi. Og grabe nagsugod na jud ang among kalingawan diri badi. Oh, patutuya. Patutuya. Yes, of course. Yes. Marhala mo. Patutuya. No. In the what? No, bad. Islam. Badang. Padagat. Yo, padagat. Padagat ya swimming pool. Ug haska jung maayuha mo istorya ning igsuon ni Tanlit TV badi. Ug ara jung nindutan ning among kaliguanan ug among adventuran karon badi. Halag init kuno badi pero dili man mawa ang tuba dire. Kung naghunhuna magali mog asa may padong ang syempre adto mi sa Valencia, Badyang Bohol badi. Tungod sa kainiton sa panahon kita magpabugnaw dayon. Ug kapila ra magistorya dire mga badi aw naabot na mi dire ug kauban ako akong kinakusgang inahan badi ug si Renix TV. Ug sa dihang naabot na mi sa among cottage badi nakita nako si Morenong DJ nga nag-vlog dire badi. Aw syempre kita vlogger maputa badi aw syempre dili puta mahilo na og di ta maapil sa iyang vlog badi. Kerja? Ay silang dua dari hidungan. Kum guys. Kay miingon man si Morenong DJ nga magkubkob guys aw syempre kita diri magkubkob guys. Kay lagi kay birthday mo pud sa ako ang lulo badi aw syempre magkubkob na sad mi diri. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. May God ever bless you. May God ever bless you. May God. Hapit-hapit naman po nagdungan ang apo nga Koreano ni Lolo badi aw syempre ila na lang gidungan dire para mausala ang among adventure karon. Kay panagsarman pud mo uli ning akong iyan gikan sa Korea badi aw syempre ato aning suliton dire. Kay nindot man kay ikubkob dire sa dapan sa dagat badi aw ato ni soyan karon. Tama sa giingon ni na badi nga nindot dire kay naa kay kaplian madagat o ari kastab-ang badi. Og usasa na ka nindot dire badi nindot tug kaayo magidikit-kit og tiil sa baboy dire sa daplin sa dagat badi. Kay magpa-shoutout man lagi po ni akong mga kauban badi o syempre ato aning i-shoutout ilabi na ning igsuon ni Tanlit TV. Syempre kini atong uyuan nga Koreano badi ato sa ning soyan og patila og tiil sa baboy badi. Next. Hatag niyo. No, wag lumakad. Extradition. Og naghinuktok nang diri sa Rainy badi kay di man siya kay baw mo langoy sa swimming pool badi kay perti man jung laluma sa swimming pool badi o syempre diri ra mi maligo sa kadagatan badi. Og wa na jud ko agwanta kay sige mo si hinuktok ako ana lang gibuno og bukog. Unja kay napulan naman sa dagat badi aw dire na pud may nagpatungod dire sa ilawom sa tubig badi. Kay haska man jung ninduto garang bugnawa aw magkurkurog jud ni atong baba diri ah. Unja usa sa nakapanindot ani badi kanang mapatungod kas tubig perti jung lamia kay mura kag massage badi. Og ato asa ning suliton diri mga badi og mga ligo sa taninyo diha og kinsa tong wala pa nakasuway pangaligo diri aw dungan ninyo ang Badyang Valencia Bohol badi. Og naabot magigag tanaw aning video ha badi daghan kay salamat og palihig og like share sa ako ang page og pag-follow badi daghan kay salamat.
Og humana na jud mig pangaligo diri og manguli na may badi perti na jung tugnawa badi. Perti jung sulita ang entrance kong mga ligo mo diri badi og dahan kay salamat sa mga solid supporters na diha daghan kay salamat ninyo diha badi. Ay basta mura jud wala nang unsa mong nang diri kay mura dito ra jud may naligo sa swimming pool badi kay perti jung bugnawa kaliguan ng swimming pool. Nanguli may diri mga badi nga naglutaw among ngunahuna tungod kay perte jung kapuya. Tungod sa kakapoy mga badi kay perte jung sulita among pangaligo diri natulog ang isuon ni Tanli TV. Siyempre dili makompleto ni atong adventure karon kung di ta makapit sa man-made forest badi.